Samtang sa Cebu North Bus Terminal, midagsan og sugod ang mga pasahero. Sukwahi sa gipatumang palisiya sa South Bus Terminal, ang sa North Bus wa sila ni patuman og no ticket, no entry. Apan adto ra gihapon sa bus musakay ug mulukat og ticket ang mga pasahero. Aminado ang tagduma sa bus companies nga hagit gayod nga makabalik dayon sa terminal ang ilang mga units gumikan sa bugat nga trapiko. Samtang ang mga LTFRB personnel nakadeploy sa terminal. Gawa sa pagsusi sa mga buses, may inspeksyon sab sila sa mga taxi nga manood sa terminal kung muhatag ba sila og resibo sa ilang mga pasahero. Kini aron matrace ang biyahe ug ang operator kung ugaling adunay mahabilin sulod sa taxi. Labi na sa lapit sa konsolasyon naman daw eh. Mo na pinagakuan. Mo na ma-delete ang truck mga arrival ba? Tungod sa traffic. Amo lang monitor ang driver kung mag-Japanese siya sa patulong ng mo mga 5 hours. Mga pabuhay yung 5 hours. Pag katulong yung 5 hours, so balik ka lang sa biyahe. Kada hunong sa pasahero ato gagi friend jud dili huwaton nga ang pasahero way mga ang driver na mismo matag inig jud para matrace gyud kung nay mga bilin-bilin pa nga kuan cellphone.